karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Ana, Annalisa? O sa may gitutukan ni mo anang abling pultahan sa banyo? May nakita ka ba doon sa banyo? Ha? Annalisa? Oh, Madam, kuan, Unsa nakita nimo sa pultahan sa banyo, Ana? lalaki. Unsa? Lalaki? Unsa yung itsura? Dili ko maklaro, Madam. Ang iyang bayhon lang ako maklaro kay nagdagtom siya. Unsa yung nagdagdom? Mura siyag itom nga aso. Og nasuko siyag maayo. Unsa? Kiunsa man nimo pagsiguro nga nasuko gyud siya? Nagsiga ba ang iyang mga mata? Wa man, Madam, pero hait kayo si tinanawan. O kinsa ba ang itanaw? Ikaw, Madam. Ako? Annalisa? Annalisa, papahawa siya. Papahawa! Kung kinsa ka man, sir, pahawa na lang. Ayaw hadlo ka si Madam Mercy. Oo, unsa man? May pahawa na ba siya? Wa, Madam. Ha? Mihinay siyag lakaw. Asa mo siya paingon? Paingon na to. Oy, abuga siya. Ayaw siya paduulan ako. Palayas ang demonyo, Annalisa. Palayas na siya. Pahawa! Palayo! Pahawa! Sorry nga nakalitan mo sa kong pagsuod. Sa sunod, kung musuod man gani ka, panuktok! Ana, naapa ba ang lalaki? Wa na, Madam. Nawa siya sa pag-abli ni Ma'am Sabrina's bultahan. May nakita ka na sab, Ana? Oh, klaro kayong iyang bayhon. Sa may iyang bayon, Annalisa. Nagsulob siya kao. O niya, nag-jacket siya itom. Dili. Unsay dili, ma? Unsay dili, Madam. Annalisa, manggawas ta. Kuyugi ko, dali. Ako na mo agak ni mo paingon sa gawas, ma. Paghuwat kong sampiton ta ka. Dali na, Annalisa. Agaka ko. Lihok na! Kinahanglang patasan ko pang akong pailog ining akong ugangan. Ay, gusto. May pagpakigsulti ko ni Lolo Elmo. Carding? Carding, hain si Lolo. Kuan Ma'am Sabrina, si Lolo ako ba ito nasikpatan nga nagdaog sundang ug pala nga milugsong ganina sa sapa. Nagunsa man siya sa sapa sa banlot. Nagdama to siya guna ug unya sundang pud. Mura man tog mangguna sa umahan. Mangguna? Oo, mao na. Unya nagdaog sa siya pala. Magunsa ka siya sa sapa, no? Murag mausab na ang wa good ko ikatubag nimo ma'am. Pero imposible sad kayo nga mangguna siya sa sapa. Wa ka ba'y gibuhat, Carding? Wa man. Nga naman. Atong sundan si Lolo Elmo sa sapa. Madam, unsa man, hiloton pa ka nako? Ayaw na. Nahadlo ka ba sa ko nakita, Madam? Nahadlok ko. Mahadlok ta di kag multo karon? Wa ako mahadlok sa multo. Pero nahadlok ko sa akong amahan. Madam, nagiskot naman sa gas imong amahan. Tungod kay ang nakita nimo, mao ang akong amahan. Unsa?
Giunsa man nimo sa pagsiguro nga akong nakita, mao gid ang imong amahan, madam. Tungod kay mahilig og pang-cowboy nga kao ang akong amahan og itom nga jacket. Unsa? Matod pa niya. Mas hapsay ang iyang huna-huna kung magsulob siya kao. Pero bangis ang iyang binuhatan. Wa siya kasing-kasing. Madam, kalma lang. Ngano di ay? Wa di ko mo kalma, Annalisa? Kinahanglan mo kalma ko sa atubangan sa mga maligno ni ining paya. Kay tingalig kanon ko sa ilang kadautan. Tinuod kang gisulti ni madam. Ngang iyang ama nang ako nakita. Ni ara si Papa Romero din hisabay. Unsa man sa tan-aw nimo niya? Kapatyunon ba siya nako? Masukanon siya, madam. Pero, dili ko makasulti ni mo ko na kapat yun nun ba siya kanina. Pero dili ka angay nga mahadlok, madam. Kay dili siya makapatay ni mo. Kung dili ka mahadlok niya. Kinahanglan mahadlok ko sa akong amahan. Kay kung dili ko mahadlok, Madam? Madam? unsa ganito'y akong gisulti? Dili ka mahadlok, madam. Mao nang imong gisulti. Oo, dili gyud ko mahadlok kay ni ako sa akong bay. Hala, ma'am. May tao din sa sapa. Wa si Lolo Elmo din sa sapa. O niya, ma'am. Sa may itong buhaton din sa sapa. Kining sapa gid ka ang iyang tumong Carding. Lagi, ma'am. Nanantawan pa ganin ako si Lolo o si Sir Dul nga nagsultihan na sila. Murag nananghid si Lolo. Kano sa man sila nagsulti anay? Sa wap ang lugsong din ni si Lolo Elmo. Pero hain man siya. Bito sab na. Hain man yun si Lolo. Uy, Unsa ron? unsa man ron? Mura mo ron og gikan sa ibabaw? Gusto ka Carding. Si Lolo tingali ang dunay gibugwal sa ibabaw. Dali, ma'am. Manunga sa ibabaw. Sa Casa Albor Uno. Madam, kuhaan ti kag tubig. Dili ka ganahan mo pondo din sa akong kwarto, Annalisa? Dili man singon anak, madam. Uwa naman guhisod nga tubig ang pitsil nimo dinhi sa kwarto. Ayaw ko biya eh. Kaya tingali pag sudlon ko ni Papa Romero din sa akong kwarto. Madam, kinahanglang mag-ampo kas Ginoo. Ngaili kay kasta ng mga katalagman. Madam, Pait kayo ang akong kinabuhi sa unang panahon, Annalisa. ang nga naman di ay madam. Ang akong amahan ang magbuot sa Madam, way hinungdan nga pagkaamahan si Papa Romero. ayaw lang tingali hisgutin imong amahan, madam. Kung sabay gusto nimong akong hisgutan, Annalisa, ikaw, kung kapila ka maligo sa usa ka adlaw, Nilikoy naman sa Mr. Mercy. Dili naman ka ni maulian. Carding tanawa. Si Lolo yun. Kaya nagbugwal si Uta. Lo? Lo Elmo. Nganong imo man gibugwal ang yuta dinhi sa karaang bahay nga nasunog, Lo? Lo. Oy, Ma'am Sabrina, ay tamo din na. Nganong niya makadinhi magbugwal og yuta, Luel mo? Ha? Unsa may plano nimo ining Casa Albor Uno? Lo, nakabati ka nako. Nganong imo man ang gilimpyuhan? Tungod kay gisuko ko niya. Ha? Kinsa nagsugo nimo nga bugwalon kining dapita? Lo, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig?
Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!